Karon adto ta sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang atong tun-an kining Colosas kapitulo 2, bersikulo 6 hangtod sa 9. Madod pa sa English makaigsunan, as ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him, rooted and built up in Him, and established in the faith, as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. For in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Akong basahon ng igsuon sa Cebuano nga hubad. Busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus nga Ginoo, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya. Nga pinagamot o pinatubo diha kaniya og linig-on diha sa pagtuo. Ingon nga niini gitudloan kamo nga magamadagayaon sa pagpasalamat. Amen. Bantayan ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya o sa malimbungon nga pagpatuo-tuo. Sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin-bilin, sumala sa mga pinunugdan nga tinguuhan sa kalibutan o dili sumala ni Kristo. Kaya diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bukos kinatibuk-an sa pagkadiyos. Ang atong pagtuon magisgot sa pagpadayon sa pagsunod sa Ginoong Hesus, no? Ang atong pagtuon may tungod sa pagpadayon sa pagsunod sa Ginoong Hesus. Niadtong panahon sa mga apostoles, daghan ang nibiya nga mga tinun-an sa Ginoo. Sa pagpanudlo niya, aduna na ni daghan nga nisunod sa iya. Daghan ang nisunod sa iya, pero kadugayan ang mga tao wa na milahutay, wa na ni padayon, namiya na sila. Mabasa kini sa Juan kapitulo 6, bersikulo 66. Juan 6:66. Mato pa diha, tapos niini daghan sa iyang mga tinun-an mitalikod ug wala na managpanglakaw uban kaniya. Okay. So nahitabo po di ay kini sa panahon sa atong Ginoong Hesus nga adunay iyang mga tinun-an na ganito niya. So nagpakita dinhi nga wa sila manahutay pagsunod sa Ginoo. Juan 6:66. So ang mga apostoles sa ilang ministry kay kanang gibasa nato sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 6 hangtod sa 9, ang mga apostoles man sa atong Ginoo. No? Ang mga apostoles sa atong Ginoo usa ni ana nga nagsulat man mao si Apostol Pablo. Sa iyang pagsulat iya gayud nga giagda ang mga kaigsuonan sa pagtuo nga magpadayon sa pagkinabuhi sa pagsunod sa Ginoo. Maingon nga gidawat maninyo, maingon sa inyong pagdawat kang Kristo Jesus nga Ginoo, padayon kamo sa kinabuhi diha kaniya. Matud pa sa maong atong reference mga kaigsuonan diha sa Colosas kapitulo 2, no? Bersikulo 6 padung 9. Ingon pa niya, busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto sa kang Kristo Jesus nga Ginoo, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya. Amen. Padayon daw sa pagkinabuhi. Unsay kinahanglan aron makapadayon? Gi-emphasize niya Apostol Pablo, mato pa niya nga mga pinagamot. Kinahanglan pinagamot. So kung makagamot na gani, kung ibutang sa tanong, ang makagamot nga tanong, dili na basta maibot, dili na basta matumba, dili na basta malangkat. Gahi yun na, nakasulay na ko ano eh. Amen. Nakalang kay sinati man nato ning pagkinabuhi sa pag-uma. O bisag ka nang manghawan lang ka, di ba? Pag-ibot o bisag sagbot ra gani, lisod ka ito. Amen. Basta makagamot na gid siya maayo. Pero kung lutaw lang, sayon kay ito. So, kinahanglan mga kaigsuonan nga
mga pinagamot kita. Amen. O sunod, kinahanglan nato nga mahimutang linig-on sa pagtuo. Amen. Ma-attain nato ni, makabuot nato ni nga pinagamot ta sa pagtuo nato sa kang Ginoong Hesus. Mahimutang pinagamot kana bitong relasyon nga magkagamot na lisod na gid mo bulagon. Di ba? Sabi mo na bulagon. Ang usa ka butang nga nakagamot na diha, nakatiglom nagmaayo sa imong kasing-kasing, nakabig na gyud ka, nadani na gyud ka, na hingpit na bugos ng imong pagkadani. Dili na basta matanggal sa imo. Mahimo na nimo ng prinsipyo, baruganan, ug willing na ka nga bisan pa sa kamatayon. Dahil o nimo nga mapagtuo, ano na mga prinsipyo. Mao na mga kaigsuonan ang buot atong makatunan nga tinguha diri nga ano nga gitudluan ta ang mga gitudluan sa mga apostol sa mga magtotoo nga kinahanglan magpadayon diya sa Ginoo sa pagkinabuhi diya kaniya. Ingon nga gidawat na nila ang Ginoo. Kinahanglan mapinagamot o pinatubo. Unsa man ang pinatubo, but ipasabot inalimahan nga diha magatubo kaniya. Di ba? So kinahanglan pag-alima kay kung dili alimahan di man motubo. Amen. So ang atong pagtuo diya sa Ginoo o ang atong pagkapinagamot o ang atong pagkalinig-on nag-agad na sa pag-alima. Amen. Kung pasagdan na to atong pagtuo, iyunta nga mutubo kita, dili ta basta dili nato na makuha ang pagtubo. Di sa ta makakuhaan ng pinagamot, di sa ta makakuhaan ng lilig o pagkalinig-on sa pagtuo diya sa Ginoo kung di nato alimahan. Amen. Niya ang kasulatan nagtudlo nga ang paagi sa pag-alima naana gitudlo diha mga kaigsuonan. Ang usa ka paagi sa pag-alima sa pagtuo nato mao kining mabasa mga igsuon sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39. Ang pagsusi sa kasulatan. Kinahanglan atong susihon ang balaan nga kasulatan. Kinsay nakaukap diha sa virtual attendance kung ihangyo na basahon aron makadungog ang atong mga kauban. Juan kapitulo 5 bersikulo 39. Unsa may naa sa kasulatan? Ang naa sa kasulatan mao ang pagpanghimatuod mahitungod kang Jesus Christ. The testimony about Jesus Christ, the document about Jesus Christ, ang panghimatuod. Ang testamento, ang kasulatan, ang tanan nga mga angay natong mahibaluan mahitungod kang Jesus Christ naa diha sa kasulatan, nasulat sa scripture. Mao na nga ang usa nga angay nato nga susihon gyud ang balaang kasulatan. Kinahanglan gyud ang mga magtutuo aron matiman nato ang atong pagtuo, makapadayon ta sa pagkinabuhi diha sa Ginoo at timanon nato atong pagtuo pinaagi sa pagpadayon sa pagbasa. Padayon sa pagsusi sa kasulatan. Search the scriptures. Giignan gay niya ang mga Hudyo sa kanihing panahon, giignan niya kana nga text din ha kanang gibasa nato. Ang konteksto ana kay kuan manggod gi nay question mga kaigsuonan ang mga Hudyo sa iyang pagkasiya. Usa iyan ang gihisgutan mga igsuon. Nga kamo nagasusi sa kasulatan, tungod kay kamo nagahuna-huna man nga diha makakaplag kamo kinabuhi. Og ngani mato pa niya kini mao ang nagapahimatuod may tuon kanako. Dili lang day kay tuyo nato nga magsusi ta kay gusto nato nga madiskubrihan kining eternal life, kining kinabuhi dayon. Ang isang nagikinahanglan nato diha mao nga mailhan nato kinsa kining gipanghimatud-an dinhi sa kasulatan. Kinsa siya? Nga naman tungod kay kinahanglan nato kana aron kita makagamot diha kaniya. Aron kita mahimong malinig-on diha kaniya sa pagtuo o pagsalig. Tungod ni ana makapadayon kita sa pagkinabuhi diha kaniya.
dili kita dag-on. Mga kaigsuunan, matod pa sa giingon sa mga apostoles, ayaw kamo palimbong, ha? Magbantay kamo nga dili kamo madaldal sa mga filosofiya. Verse Colosas 2 verse 8. Katong unang text nato ganina. Mama ni una nato gibasa. No? Sa Colosas 2 bersikulo 8, giingon din na nga magbantay daw nga dili madaldal, dili malipat mga igsuon. Colosas 2:8. Bantayan ninyo nga walay bisag kinsa nga magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya. Unsa man ni? Kana bitong kuhaon ang imong atensyon, ang imong pagbati, ang imong una-una, danihon nga adto ka mosunod sa iyang buot ipasunod kanimo. So magbantay ka nga dili ka madani ni ana kung mogamit man siya sa mga filosofiya. Unsa may pamaagi kinahanglan mailhan nato kining gipanghimatud-an sa kasulatan. Kinsa kini siya? Isa na ni adto katong gisgutan ganina sa tigsuon nga unsay ngalan sa Ginoo. Nakuntun-an nato na unsay ngalan sa Ginoo, makita nato na sa kasulatan. Kung tun-an nato og kini ngalan nga atong gisunod, kini ngalan nga atong gituhan, kini ngalan nga atong gisaligan, mao na ba ni ngalana nga gitugot sa Dios nga diha ni ana nga ngalan kita may kaluwasan. Diha ni ana nga ngalan kita may paglaom. Makita nato na pero di ta magbasa sa Biblia, madanita. Madanita kay wa man ta kahibalo. Di man ta mahimong pinagamot, di man sad ta mahimong linig-on, di man sad ta pinatubo kay ngano man, wa man ta magtubo diha sa Ginoo kay wa man malimahi kay wa man lagi ta gabasa, wa ta gasusi. Mo nag-isa din ha ang buluhaton sa pag-atiman, pag-alima sa to pagtuo mo ang pagsusi sa kasulatan. Study gyud. Mga kaigsunan, susi gyud. Unya ang usa nga objective lagi sa pagsusi nimo is susihon nimo kinsa kanang gipanghimatud-an ni ana nga kasulatan. Kinsa man ni siya ang gisgutan dinhi. Og mahibalhan nato nga maong din na si Jesus Christ. Gikan sa Old Testament padung sa New Testament antud padung sa pinadayag si Jesus Christ man ay nagipanghimatud-an diha. Kung mahibalaan nimo na no, makita nimo nga inana gyud mahimo kang linig-on, mahimo kang pinagamot. Sama sa giingon sa tigsuon nga kung di na mao nga ngalan, nga naman maayo man lagi ang atong mga sakit. Nakasinati man tag gahom sa Dios nga mugula gikan ni ana nga lana sa dinsang pito nato. Amen. No? So, naay gahom ni ana nga ngalan. Although ang uban di guni ko ang gahom nato sa ila, nagdepende man na sa paggamit. Kay ang paggamit na ano po na relasyon diha sa pagtuo. Unya ang usa ana nga gahom ana nga lana kasi yung mituo ta ana nga ngalan nakabaton tag kahadlok sa Dios ug nga bagpo ang atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. So, padayon ta sa verse 8 sa Colosas 2. Ingon din na magbantayan ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya ug sa malimbungon nga pagpatuo-tuo. Sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin-bilin. O kung tawhanon nga kalagdaan kung filosofiya man dili ta angay madani diya. Ug di sad ta madani tungod kay mahimo mo naman tag linig-on pinagamot, pinatubo og linig pinagamot. Pinatubo, linig-on, pinagamot diha sa atong pagtuo sa atong Ginoo Kristo. Amen. Tungod sa atong pogi nga pagsusi. Ang moatake sa ato diha filosofiya og mga tulukuhan nga gikabilin-bilin sa pinanugdan nga tinuohan ng kalibutan. Di ba? Katong mga una pa sa ato ang mga tao nga ilang matinuohan. Nga mato pa din ha
sumala sa mga pinanugdan ng mga tinuuhan sa kalibutan o dili sumala ni Kristo. So kinahanglan di ay ang atong tinuuhan sumala kang Kristo according to Christ. Di ba? Kung doon ay mula paro sa imo, unsa may imong response dapat according to Christ. Di ba? Unsa may ingon ni Jesus Christ? Kung doon ay mula paro sa imo, niingon ba siya nga balusi sa? Tahan sa putikas. Ha? Nagruha sa kabil. Kung iyong kapi, aron nili na makabalos, adi na makausap. Wala may giingon anak. May so, lahi man ang gitudlo sa Ginoo katulit man ba siya. Naparohon imong pikas api, itahan ang pikas. Pero di man na siya basta lang nga ang application anak basta na lang literal nga gilaparo ka kaya. Daghan ang application na anak. Ang isang application na anak, pailog man. Makapailog ka. Pero kung tinudon yung na mo paro, di siya ka pwede nga mabawas. Kung mahimong paglikay, likay na lang. Para di makaigo. Dito. Si Ginoong Isus nilikay, oy! Nakadumdum nga si Ginoong Isus. Gitabangan siya sa bagang doon sa mga tao. Kay batuon unta siya. Sa kumito na nilikay siya. Idagan Ginoon. Niignan siya mga igsoon nga pista naman sa Jerusalem. Adto na dito kay ipakita na ng imong pag-unsa ka. Eh, naaba di ay ko ay nanan magtago-tago. Ina ni igsoon una na lang mo. Kay wa pa mo ang akong panahon. So naay timing ang Ginoo. Balik ta dire. Kinahanglan according to Christ, after Christ, kung unsay sumala kang Jesus Christ, may atong sundon na prinsipyo. Bisan pag gisultis pastor, kung sayop na, ay, pasensya na lang ka pastor. Di ba? Bisan pag gisultis sa evangelist, prophet, or unsay ang rangko. Basta pag susi nimo sa kasulatan, nga dili man ni sumala kang Jesus Christ, adto gyud ko kang Jesus Christ mo sumala. Di ba? Dili kay maobligar ka, wa kay obligasyon nga sundo nimo siya. Ang imong obligasyon pagsunod kang Ginoong Hesus. Kay siya may imong gidawat. Kinsa imong gidawat matud ba sa Colossus 2:6? Maingon nga gidawat maninyo Kristo Jesus nga Ginoo. Padayon kamo sa pag kinabuhi diha kani. Kinsa imong gidawat? Kinsa atong gidawat si Ginoong Hesus. Muna nga kung dunay ipabuhat sa tao sa ato nga dili na sumala kang Ginoong Hesus, wa tay obligasyon nga mabuhat ani. Unsa man ka importante nga kang Ginoong Hesus ta mosunod. Juan kapitulo 6. Kung mosunod ka sa tao, wa kay makuha diha. Ikaw pa siguro mo'y makuhaan. Siya mo'y makakuha gikan nimo. Pero kung mosunod ka kang Ginoong Hesus, ang imong makuha kabulahanan. Amen. Sa diha nga daghan na ang misibog pagsunod kang Ginoong Hesus. Juan 6:66 padulong sa 68. John 6:66 to 68. So unsay ato makuha sa pagsunod sa Ginoo? Kinabuhing dayon kung sa ingon pa ni Apostol Pedro, kaysa diyan ipangutana sila kay daghan naman nanibog sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus, ipangutana dayon siya sila sa Ginoo. Mosibog ba usab mubiya ba usab kamo kanako? Wala siya ingon nga mubiya ba mo sa atong grupo? Ha? Magbuhat mo inyong grupo, wala mo siya mo anak. Ang iyang giingon, mubiya ba mo kanako? Sama sige buhat sa uban. Kanako, kanang pulong kanako, tao na nga kana bang sa kang Ginoong Hesus na nga nagatumbok, di ba? Kang Ginoong Hesus na. So ang atong pagsunod na kang Ginoong Hesus. Ang atong loyalty na kang Ginoong Hesus.
ang atong pagtuo na kang Ginoong Hesus. Kay naa sa iya ang pulong sa kinabuhing dayon. So miyong kakaroon nga kinsa ba nakadiscover og sakto nga doktrina? Ayaw. Si Ginoong Hesus ang sunda. Ikaw madiscoveryhan nimo na og magtuon ka. You search the scriptures. Sunda. So siya ang kasulatan. Kay naa diha ang panghimatuod may tuon kang Ginoong Hesus. Makaplagan nimo na. Hallelujah. Pero ang problema lang, ang tao, kung di magpugi, pagsunod kang Ginoong Hesus. Mao na karon ingon bitaw ta nga, asa ba kay tinuod nga relihiyon anhi Brad? Naglibog naman hinuon ko, ug asa ko paingon, kinsa akong sundon? Kay didto, maayo mo kay mo katarungan, niya may masag saktom daw sila. Dili sa Japika sakto pod. Kay sakto. Ngano na kay bulong kag sakto sila? Tungod sa ilang pag-ingon na sakto sila, mo nang nihong na sakto sila. Pero dili dapat ingon na atong paagi sa paglantaw. Ang atong paagi, si Ginoong Hesus ba ang diwali? Si Ginoong Hesus ba ang gitudlo? Amen. Ang kabubuton ba ni Ginoong Hesus ang gipasunod? Ang gipatuman. Basin ang kabubuton na sa tao. Niya gamiton lang dahil ang ngalan sa Ginoo. Pananglitan karon, ako doon ako'y katungdanan. Maingon ako, alagad ko sa Ginoo. So kung unsay ako isulti, ginang lansundon ninyo. Hadlok na mo anak. Kay alagad naman na sa Ginoo. Kung di na ito nasundon, sama na wala na ito isunod ng Ginoo. Di ba? Pero ang tinuod, nahingon na nimong Diyos na Diyos ng imong Pangulo. Unya, gidala ka na sa lain nga dalan, sunod-sunod ka na lang, bisag di na sa Ginoong Hesus. Ang gipasunod sa imo, gipasunod ka na sa tao. Mga tawhanan kagustuhan. Busa, mga kaigsuunan, sa diha nga nagwali ang mga apostol, sila si Apostol Pablo, maadtod pa niya sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Korinto nga sa diha daw nga sila nagwali, ang ila daw pagwali dili pinaagi sa mga pulong nga madanihon, pulong na pulong sa tao nga madanihon, no? Dili sa hinashasan nga mga pulong sa tao, no? Aron daw dili mo barog ang pagtuo sa mga magtutuo diha sa kaalam nga iya sa tao, kundi diha sa gahom sa Dios. Unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 1 hanggang sa 5. 1 Corinthians chapter 2 verse 1 hangtod sa verse 5. Lima ka mga bersikulo ang iyang gipanghimatuo diha. Mo gani nang gapaningkamot ang atong pagsulti, simple lang. Nga kung unsay sinultihan sa pulong sa Ginoo, may atong mahatod. Unsay atong makuha kung sa kang Hesus ta mosunod. Kinabuhing dayon. Ngano? Tungod kay siya ra ang adunay pulong mahitungod sa kinabuhing dayon. Asa to mabasa? 1:66 padulong sa 68. Gusto siya ay atong kasundon. Ang mga apostol sa diyang nanudlo sila, wala sila maghimog pagtulunan para makabuo sila og grupo, para makahimo sila ilang grupo, kundi unsa lay gitudlo ni Ginoong Hesus kanila nga moy angay nila itudlo sa mga tao aron ang mga tao makaila og makasunod kang Ginoong Hesus aron makakaplag usab ni ining pulong may tungod sa kinabuhing katapusang. So Ginoong Hesus ang atong gasundon. Hallelujah. Siya ang atong lantawon nga may atong sulundan nga igsoon. Daghan kaayo makuha sa atong atensyon, gusto ta na dito ipasunod. Mao gani na nga dili ta malaka kung unsay kani mahitungod bitaw sa mga grupo-grupo. Kaya ka na mga grupo-grupo, parang harap ko na sa pamilya-pamilya. Di ba? Lain ng pamilya ba? Oo. Unya, matag pamilya, lain padagan sa pamilya. Lain pamaagis, paningkamot sa pamilya. Di ba? Hindi na natin inunahan sa bagay tinuod pamilya ani. Tinuod na ay pamilya na tanan. Pero naningkamot ang matag usa unsaon nila pagpalambo ang ilang kinabuhi. Ang matag usa ka grupo naningkamot unsaon pagpalambo sa ilang pagtuo. Amen. Ayaw problema ha ang ilang paggiyon sa nila ilang pagtuo pagpalambo, ang atimana ang imong kaulihon. Ayaw kabalaka kung
ang laing pamilya, ang ubang laing pamilya, naunsa na ilang kinabuhi, ang ati man na ang imong pamilya. Amen. Di ba? Kaya mo na imong obligasyon. So kana siya, kung maggrupo-grupo sa mga magtotoo, dili na taangay mo problema ana kay masag dito na grupo mo na pamilya na nila. Kung asa ka namutang pamilya, paningkamuti nga ang imong pagtuo. May mo kang pinagamot, linig-on, pinatubo diya sa Ginoo. Amen. Pero kung diha ang grupuhan, di yun ka magagamot sa Ginoo. Di yun ka mutubo sa Ginoo. Di yun ka mahimong linig-on diya sa pagtuo sa Ginoo. Kung diha ka ng grupuha, buti pa sabot diha ka ng pamilyaha. Paningkamot sa imong kaugalingon. Nga di ka mapiktuhan ang mga pamilya. Unsay akong buti pa sabot. Example sa among pamilya kaniadto. Ang akong amahan di pa na magbasa sa Biblia. Pero ako nagbasa. Ang akong amahan lahi man iyang prinsipyo sa pagtuo, pero ako nakakaplag sa pagtuo nga imong ninyo. Kay nagtuon man ako, nagsusi man ako. Ang pagpaningkamot mga kaigsuonan dili nato isandig sa usa ka tawo. Amen. Mahimo silang kaabag pero dili sila mahimong basihan sa imong kinabuhi. Busa ang mga bata kung muuswag man mo sa material, niuswag mo sa inyong paningkamot pero inyong ginikanan niabag lang na ninyo. Nga naamoy pambayad sa tuition, naamoy pamiliti, naamoy pambalon, naamoy pangpalit sa inyong mga gamit, pero ang pagtuon naa sa inyo aron makapasar mo. Maka-answer mo kung na-answer mo nun nga test. So ang pag-develop na sa inyong kaugalingon, pasalamat, tanga na yung abag na to, pero kining gaabag na to, taman ra na sila diha. Ang dakong responsibilidad naa sa atong kaugalingon. Mo na yung kanga kinig yun, kung naako ani ang grupo, di gyud mahimo nako. Di kamot ka. Namutubo ka. Sa imong pagtuo. Pero kung yung ka kaning grupo ha tungod kay ilang gipasunod, tawhanon naman. Ani paglain na lang. Ay gusto man nimo maluwas ka, gusto man nimo mosunod kang Ginisus niya kung diya ka nang grupo ha, di ka man makasunod kang Ginisus, di ba? Maubaya ng uban mga bata, mag-boarding house na lang. Kaya dito sa balay silang magpapa, di man matuman ilang gusto. Di mag-boarding house. Di sila na nanarbaho na sila, parang sila pagkaon, sila pagbulingon. Ilan ang desisyon ang masunod. Pero nalimtan pa nila nga magpapa nila to, magpapa, kaya po doon, bisita mga gani. Di ba? Pero pag abot sa adlaw sa paghukom, mga kaisunan, ikaw ang moatubang sa Ginoo. Sa kinabuhi, sa tanang mga kalisdanan o mga pag-antos, ikaw ang moatubang, pinakadako ni mo ng responsibilidad. Muna, kung dili nato ma-develop ang atong pagtuo, gasaligtas pagtuo uban. Katong pagtuo nga nakagamot na, katong pagtuo nga naligo na, katong pagtuo nga nagatubo. Kita, ipasagdan nato itong pagtuo nga di mo tubo. Ipasagdan man nato nga di ta magagamot. Ipasagdan man nato nga di ta maligon. Di nato gakadaog ang mga responsibilidad nga kita unta ang angay mo sa gubang. Mao na nga parehas kinabuhi ba ubang mga bata. Magminyo na lang mga ipagyapos mama o gatas. Mga ipagyapos mama o papa sa diaper. Wa sila kahibalo nga nagminyo naman ka imo na ng responsibilidad. Ang pagbayad sa kuryente o tubig, imo na na kung nakaibayro nun. Kaya nisunod ka naman ana, imo na na. Pero panahon kung nakay ka lisod, pwede kang munangop dito, pwede ka pang matabagan, pero dili gyud na nga sila gyud bubuhi nimo. Sa ato, naay mo abag na to sa kinabuhi pagtuo, pero naatay dakong responsibilidad nga makabarog. Linig-on, pinatubo, matured ba? Matured. Nag-uswag, naghamtong. Ang atong pagkatao, ang atong sinunod, punya linig-on. Kaya na nato mabarog sa atong mga tiil. Kay moabot ang panahon, magkatigulaan ka. Moabot, wa ta kabalo kung kuhaon na ba ta sa Ginoo before ang tribulation. Dami kay ang Matthew chapter 24 sa tribulation, sa kasakitan, sa pag-uswag sa kadautan aning kalibutan na maglulubay ang mga tao. Mubog na ang gugma sa kadaganan, maglulubay ang mga tao. Ang sabay mahitabo.
Kinahanglan doon na kay igong kalig-on makaaron makabarog ka. Kinahanglan nag-mature na ka, naghamtong na ka. Kaya di nakakapangita ng bisang kinsa para mo sagakay nimo. Ang imong saligan, ikaw ang Ginoo. Amen. Unya, ang atong gatan-awon, kinsa kining gipanghimatud-an sa kasulatan. Mao ba gyud kini si Ginoong Hesus? Ang mga paghimatuod sa kasulatan nakatumbok ba kaniya? Nya ang atong gasundon ang tanan nga pagtulon-an ni Ginoong Hesus. Amen. Unsaon nato? Kaya di man ito makahibalo unsaon pagkinabuhi sa atong pagtuo kung di nato. Sita kung tanong unsaon man ako pagkinabuhi ang Kristohanon, doon na sa name mga Christian living. Pero Christian living lahi ang iya na to nga pagbuot sa tao ang uban. Di ba? Di ko ana gipurma nagmaayo ng Christian living, pero iya na sa tao nga Christian living. Pero kung yung nga Christian living, naamo gid na niya sa Biblia. Gitun-an man na kay ang Christian wag ipasabot living pag kinabuhi Kristohanon, pagsunod kang Ginoong Hesus. Unsa ka man mo pagsunod kang Ginoong Hesus kung di ka makaila kaniya. Di ba? So kinahanglan makaila kita kaniya aron makabalo kita unsa ang pagsunod kaniya. Unsa man nato pagpakaila kaniya? Aron makaila kita, susi kita sa kasulatan kay ang kasulatan nagapanghimatod mahitungod kaniya. Dayon diha na mo sulod kadtong kung doon na kay mga pangutana, doon na kay gikalibgan, pwede kang matabangan ni adtong mga hamtong na sa pagtuo nga matudloan ka kung unsay imong ipasabot sa imong gikalibgan. Gani ako ang akong paagi sa pag share sa inyo sa pagtudlo, wa man magdikta. Wala ko kamo buti nga kinahanglan maubig na kung dili di patagaan ko kamo gisunod ka prinsipyo sa Ginoo nga doon na kay gitawag nga critical thinking. Makahuna-huna ka. Dili kay diretso ka na nagtuo-tuo. May kagawasan ka sa pagsusi. Aron imong ma-verify, imong masuta ang tanang pagtulunan nga niabot sa imo ug magdesisyon ka. Angay ba nimong gawaton, angay ba nimong sundon o dili. Total, ikaw man ang mga tubang, di man ako. Ako man sad ang mga tubang para sa akong kaugalingon. Ikaw ang mga tubang para sa imong kaugalingon. Hallelujah. Unsa ang akong mahatag sa inyo nga example, unsaon nato sa pagsunod kang Ginoong Hesus? Naay gitudlo diya isa lang no para mag-close nato ni. Kaning giingon sa Hebrews chapter 12 verse 14. Follow peace with all men and holiness without which no man shall see the Lord. Gitudlo na sa nagsulat sa Hebrewanon mga kaigsuonan. Paningkamuti ang pagpakigdinaitay uban sa tanang mga tao ug ang pagkinabuhi nga balaan kay kun wala kini walay makasunod makakita sa Ginoo. Usahay ari kita maniguro sa holiness. So dinita maniguro sa holiness dili nato gaga kuha ang tanan pero duha gid na. Kung ba pa sa apin na ay wala nga apin na ay tuo nga apin. Di ba? Hebrewanon 12:14. Kinahanglan na kay pag kinabuhi nga holiness pero ayo kalimti nga naa kay pakigdait sa tanang tao. Tungod sa imong holiness dili ka na moduol og tao. Tungod sa imong holiness dili ka na makigharong og tao, di ka manglamano kay dili mo ni dili pareha sa imo. Di ba? Di ka gani mo-greet kay dili pareha sa imong tinuuhan. Pero pareha gani sa imo, brad, sister, ana, pero dili. Gabi isnaban na nimo, di na gani ka bisag hay na lang. Pakigdait. Di ba? Mauna nga si Ginoong Hesus, mabasa ang iyang pagkinabuhi diha. Giyon sa niya pagawi, Mateo 11:19, Mateo 9:10. Mateo 11:19, Mateo 9:10. Makita diya ang igsuon. Nga gitawag siya nga higala sa mga tao nga lain paminawon ba? Lain paminawon kung sa tawhanon nga pagsabot di nimo masabtan ang prinsipyo sa Ginoo. Abi nimo nga
19 Dautan o ngilad pero okay, Mateo kapitulo 11 bersikulo 19 ingon diha, ang anak sa tao may anhi nga nagakaon og nagainom. Apan sila na nag-ingon, tan-awa kana siya o sa kataong ulitan palahubog o igala sa mga maniningil sa buhis o sa mga makasasala. Apan ang kaalam ginamatarong baya pinaagi sa mga hinuhatan niini. Ang importante nasabtan nato na nga ang Ginoo why siya nga naki atubang sa mga tao. Dili siya mahadlok nga katong mga makasasala, katong mga palahubog, makigharong siya sa ila. Maging-amigo siya. Mateo kapitulo 9 bersikulo 10. Og sa naglingkod sa Jesus tambong sa kananan sa balay niini, tan-awa nagaabot ang daghang mga maniningil sa buhis og mga makasasala, og nang lingkod sila uban kang Jesus og sa iyang mga tinuod. Oh. Daw sa ilang nabatasan sa mga audio sa una, bawal man makikuban o pangaon sa mga makasasala, sa mga tao nga giila nilang hugaw. Daw pag sige ng Jesus kay giimbitar man dito sa balay ni Mateo, nga kanis Mateo ang tax collector, di daghan bisita ka tax collector. Oh, maniningil man sa buwis, di daghan kay maniningil sa buwis nga nagadtusan. Naglingkod sa kananan, kauban si Jesus na nambong dito ang mga maningil sa buwis. Uban sila. Di natural ang alang mag-unsa. Di na ikilusip nga nahitabo dito sa lamisa, na istorya-istorya, kamulong ka, o na, gito. Simple, gina. Na ihimamata, kinsa nun ka, ana, taga-asa mo ka. Simple na. Oh. Na ay pakigdait. Pero kung dili, may ito sa hawa tanani, kay magalahit ta. Madamay kita sa iyo. Di ba? Maglain ka. Pero siya, nagpabilin siya na makigdaiton kanila. Pero ang uban na misinterpret nila na kini bitang pagpakigdait sa mga makasala nga tao. Abi na to na dautan na siya. Gusto mingon ta nga ay ayaw na sila ipaapil og simbang kay na kuan na naamo na sila yung masala. Dili nato ipaapil. Sa ato pa nagtigom kay ngano na imong sala. Kay di ta gusto nga madalahig ta sa ila. Kung ingon ana pa sige ni Jesus, di kita maluwas kay di man siya gusto madalahig siya, mga dalahig siya sa ato. Pero tungod kay willing man siya nga mahimong sakripisyo para sa ato. Ang importante man gud wa niya buhata ang atong mga buhat nga dautan. Nakigdait siya sa ato. Mateo kapitulo 7 bersikulo 12. Maoy buhatan ninyo ngadto sa mga tao ang buot ninyo nga buhaton nila taninyo. Gusto man ka nga paminahon ka kung musulti ka. Paminawa ang uban. Paminaw sa ila. Mao bitaw na sa magtiayon. Usara ang gusto mo pamation, ang isa di pasultion. Mao nang makapasilo, mao nang makapagmahay, mao nang magugod kay wa may mamat. Wa may justisya, wa man dire. Pero ingon sa Ginoo mo ay buhatan ninyo ngadto sa mga tao ang buot ninyo nga ilang buhaton kaninyo. Di ba? Nabasa ninyo na diha? Mateo kapitulo 7 bersikulo 12. Tungod niini buhati ang mga tao sa bisan unsay buot ninyo nga ilang pagkabuhaton kaninyo kay mao kini ang kusgano mao kini ang kasubuan ug ang mga propeta. Ang prinsipyo di ay sa propeta o sa mga kasubuan nga mga writings. May tungod niini. Bugma man na. Justisya. Mao na siya love, justice and mercy. May sunaan. Gusto man ka nga mamati sa imo ang tao kung istorya ka, paminaw sad sa iya.
Kaya ingon sa Ginoo nga, panghatag aron ikaw paghatagan. Oh. Na kay tao nga kaistorya, di magpamati, sige na mag-isip istorya, hala, sige, iyan na lang tanan. Tagay lang sa, ala, paminawa lang sa siya. Pero ang atong buhaton, makikontes naman inuta, di man siya paminaw, di siya tamaminaw, hala, istorya sa tagato. Bang, dili na siya di ay nanay. Dapat, di pa man siya muundang, natagay siya panahon. Muundang naman na. Di ba? Pero kung yung ka nga murag, wa naging ko chance, mahagyo di ka. Kalipulita, ikaw una istorya, ako na sa dayon. Kaya unfair man po nga, ikaw rin akong pamation, ikaw mamati sa ako. Di ba? So, pamati ta sa usag-usa. Di ba? Hindi mo na ipagtulunan sa Ginoo. Buhata sa uban, ang gusto ninyo nga buhaton nila sa inyo. Nay usa ka gingon nga, okay ba ka nga mandatory ang pagbasa sa Biblia sa eskwelahan? Ang uban ingon nga, okay ko, maayo na, kay mandatory. Ingon ko, di ko maangay ana. Kanang word nga mandatory. Nga naman, dawi karon kung maingon sa nag-uban nga mandatory po nilang ila. Okay ka? Di ba? Ang importante din, di na kinanglan ng word nga mandatory. Ang importante, anak, naa kay kagawasan. Libre kang mubuhat, libre kang mo desisyon, libre kang mupili. Kaya ang Diyos ingon, anak, mga kaisuran. Di ba? Inaana ang Diyos. Wa pa may adlaw sa hukom. Ay na ng hukom. Siya rin maghukom. So sa ato, ang prinsipyo sa Ginoo, usa na ani. Kana makaenkwentro man tag mga tao nga lain-lain grupo, lain-lain sa tinuohan. Ayaw ritsog supo ha? Ayaw ritsog insulto ha? Ayaw ritsog iga, di na pamati anak, kasayom ng inyo. Respeto ha? Pasulti ha sa? Unya igna dahil before ka musulti, sabot ha? Nianiman ka, nagdala kasi yung tinuohan. Ako na, anong po ko gituohan? Pwede ba? Nga ikaw, musulti, pasultihon ta ka, paminahon ta ka. Pero ako'y magdesisyon kung dawaton ba na ako imong gisulti o dili. Tuuhan ba na ako o dili. Tagaan ko nimo anak nga katungod. Gawas nun kung magdesisyon. Dili nimo ikasakit, dili ka musuko, di ka masilang, kung di ko mo dawat o di ko mo tuo, sa imong gisulti, imong gitanyag. In case nga di ko makabit. Pero ako sa pasultihon sa ko nimo. Pasultihan ko nimo, di paminabo ko nimo. Walang inalis. Human na kog sulti, ikaw ra mo dang magdesisyon. Nasa imo ang tanan nga kahigayonan magdesisyon, magpili, maguna-una, magsusi. Kung naanay ba nimo tuuhan og dawaton ang akong sulti. Pagkahuman ana, doon na tayo pakigait. Walay away. Unya, mga tubang ta sa Ginoo sa iyang hukmanan. Kung unsay atong gituuhan o gidawat anis kalibutan. Nahimo naman nimo imong obligasyon nga gisultihan ko nimo sa imong gituuhan. Nahimo naman ako ang akong obligasyon nga gisultihan ta ka sa akong gituuhan. Wala na tayo tulubagon. Gawas ni ini ang atong kaugalingon kinabuhi dito sa Dios. Di na nimo problema kung makabi o dili, di na ginanglan. Dili na kinanglan linupiga sa katarungan. Sharing na lang. Di ba? So pwede na ito ng buhaton. Karon abot magid mo uswag ni. Labi na gay mulusot magining balaod mahitunod sa kanibitang mga same-sex marriage. Kana. Dako kay posible lusot na magay na sa uban. Naso. Kining ato wa lang mature. Posible gina nga mulusot gina dali. Oh, kani-kani mga rimbo-rimbo karon nga mga vlog. Di ba? Oh, mga pride man, di ba? Maabot gina unya kung imo na sila ditong atakihon. Di ba? Imo na sila ditong atakihon, magsinggit ka dito kamo kana na pasakitan nimo sila sa istorya. Dili ka maka-accomplish o unsa. Ang ato din na musulti na lang ta sa ato tinuhan. Kay gusto man po nila isulti ang ila. Si paminaw, huwatas adlaw sa paghukom. Kaya Ginoo maghukom. Amen. Yan na ito problema ko.